May sundo na ko'y gipangutana sa usa ka CFD nga siyang programa sa FM Radio. Ako siyang pangutana nga unsa may balaod ni Kristo. Nga kanang pangutanahan may igsoon dili na mabasa sa ubang mga Biblia. Lalo na kanang Biblia kanang may Biblia gamit karon sa binag-o nga misa. Mabasa lang siya igsoon naa siya sa Duay Rims og sa iyang Monsignor Yap nga Biblia nga gibinisaya nga kanang Law of Christ. Karon gitubag na sa usa ka CFD nga giya jud gamitan og dokumento simbahan iya ganang giisa kanang fundamental of the Catholic dogma nga ningon gud siya nga kanang pito ka sakramento mao gyud na ang balaod ni Kristo. Mao na kinahanglan mo simba gid ta matag Domingo kay di ta mo simba matag Domingo dili na ta nga Katoliko ana. Nya akong nakita megson nga siya ra gyud nagtug-an sa tinuod nga kanang bag-o nga misa o kanang mga sakrapito ka sakramento sumala sa akong nabasa nga nakita o nabasa diya sa FB nga gipangusab gyud na mismo ako gyud na experience ug ako nabot sa panahon nagsimba pa ko sa binag-o nga misa nya kini usa ka FB mao gyud nagtug-an nga kanang bag-ong misa karon dili gyud na nga Katoliko nga misa. Klaro jud kay na magsuon kay dugma gud unsa may dugma magsuon kanang fundamental Catholic dogma nga dili kanang dugma sabot nga dili gyud na pwede usbon unya naabgay dugang prueba na magsuon nga mabase gud official announcement gyud na sa simbahan kaning Canon 846 nga nag-ingon gyud diri magsuon the ministers are celebrate the sacraments according to their own right, custom, establishes our traditional Roman rite as our own right. It belongs to us as our sacred patrimony. Klaro ka na magsuon kung gamiton ano atong common sense magsuon sa kadugay ng panahon sa pagtukod ni Kristo sa simbahan. Wala gaputay ko galingon nga rito diha sa usa ka misa sa panahon sa pagsimba ni Kristo. Dili na may tawag siya gamito na to ang atong common sense. Di klaro kayo nga kanang binag-ong misa tinuod gyud ang gitug-an sa usa ka CFD nga siya gyud mismo nagtug-an pinaagi sa usa ka dokumento sa fundamental Catholic dogma nga mao gani balaod ni Kristo nya dugay naman ang kuan nga balaod ni Kristo mao nay bag-o nga balaod ni Kristo ang kanang pito ka sakramento iya mo nagisulti mismo mo na dapat mo sunod gid ta na maigsuon dili na pwede kay mao nay atong gituhuan nagikan pa sa unang panahon kay mao gid gisulti ni San Pablo mabasa nimo na sa 2 Timoteos 3 versikulo 14 ug 2 Tesalonicas 2:14 mao gid na instruction ni San Pablo unya napagidugang prueba magsun mabasa gyud na nimo sa Bible quizzes to a street preacher nga nag-ingon gyud diri magsuon nga the Catholic Church was established by Christ as the rule of faith and he declared that a man is to be regarded as a heathen if he will not hear the church. The Catholic Church is the only qualified interpreter of scripture. Kinsa may qualified gyud nga interpreter sa scripture ang simbahan ni Mison mao nang magisterium magsuon mao to ang giisa ni Brad Efren katong Catholic fundamental of Catholic dogma gikan to sa magisterium nga gipang interpret na ang mga pagtuluan simbahan o ang kanang scripture kay ang kanang mga pagtuluan kanang pitok sakramento nagagikan gyud na sa scripture nagikan gyud na sa Biblia human na nag-interpret mo na wa tay mahimo kay mao man iyang gi-establish ni Kristo
ang Katoliko nga role of faith yun, subay gyud tas pagtulunan sa simbahan pagtuong Katoliko. Di na kita kaatras na migsuon. Pag once di na nato bahaton migsuon, ug mosunod gyud ta ang binago nga misa gikan atong 1962 nga paghuman sa konsilyo, dili gyud ta tinuod nga Katoliko. Schism gyud ta, nahilabay gyud ta sa simbahan. Kay kanang mga panudlo nila karon sa Second Vatican II, dili gyud na gikan ni Kristo. Nya kanang pito ka sakramento karon anang Vatican II, dili gyud si Kristo nag-institute ana. Mo nay tinuod may igsuon kung gamito na to atong common sense